Sakay. Okay, sakay tanan. Ala! Ala, nilabad! Driving! Wala na driver. Ala! Ana! Live life golden, yeah we're golden, baby girl we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. Dito sa time dito puto. No, dua gapon na eh. Tower. Marami sa ito. Dua, ay grabe. Abing! Florence. Oh, Darles. Florence. Na atong dakong tao dire itong gipangita. Florence. Na atong dire dakong tao ba itong gipangita naman. Hindi kayo tingog. Saan siya? Nakulong dakong tao na hindi pangita. Hindi dakong tao. Hindi dakong tao. Ayot. Wala, patay ko. Ay. Oy! No! Buot mga! Isti ka man? Nadirin ako, nanak ko. Hindi atay. So, score na itong nako. So, kadagan diri yata eh. Isabang mga langit. Patay na itong babae ng building. Patay na. Patay na. Dapat na, Dominic. Number 5, duha ka buok. Last word. Number 5, number Bakit kusin? Number 1 ka? Oo, 1 to 1. Mana? Kaya ito ng pag-isan talaga ng PG. Asa na? Nadirin ako eh. Wall. Ay, tara, nisod na. Come on. Oh, unsa ka number Dominic? 5. Patay na eh. Umatay. Down. Bagtak. Duha na de. Duha ni kabuk. Asa na wall? Dapat din sa wall. Kanay, nanas balay. Happy New Year. Happy New Year. Sarang lagi. Try. Gan. Hello, naipon niya. May balada si Cindy guys. Maduging yung keyword. Oh, dungo traya. Tanginan. Sobra ako. Ako kaya. Sumuway te. Ako na pa inahin nga. Ano na sabi mo? Sakay bay. Tara. Maglubot. Ay, tara ko. Pamay Ay, maglubot. Delivery. Helmet. Okay, barais and... Dara, lulutan sa tayo dili. Ay, wakoy bala. La. Ay, ano ba? Lulutan sa tayo dili. Kay, ma-short yata ba? Ma-digita. Bala is... Isang mo na town building kinaitiin. Gusto sa lang. Nagditiil. Ay, Agi Dominic. Nakalagi. nasa Nasa second floor. Alam sa Ayan.
Muha ka. Sakit ako. Wa ka nagpakita. Ay, wa kay armas. Nagkuwag Star Florence Patiana. Nagkuwag Star. Nice. Ay, babaw din. Hit, hit. Dali katagan. Sumeli. So ano yung balay sinji? Atay nani. Sniper, ay maning karo. Atay nani. Good Lag, luck. mamuli. Nasa sa rooftop, gatang. Dagat sa rooftop. Ako sa ako, gato bang. Kasi sa pusil. Yarin, Florence. Tutok pusil. Sige mag-quick yun. Pero, nindot ka ng kuhan. Layo, hindi ang wheel. Na. Kilig. Tanawag ta. Asa na? Dala ba? Third floor? Third floor? Nambak. Ang gato to mga floor. Nice. Mag-shot ka, ha? May kontra sa southwest. Tuwan to the neck. Ay, patay kontra sa blue house. Tara. Isa. Manalag na. Gonggo si Kandari Blitz. Sige, Yan ang Asa kontra? May kontra dyan. Where? Asa mga par? Asa mga yan? Asa mga yan? Ano rin, building din nabilin sa? na. Serasyon to na. Ay, layo mo? Nasa kanan na rin. Try. Building. Yan ang 5 day. Ako. Sa kanan na. Ito, ayaw ako. Yan. Florence. Si Luis. Florence. Oh, Ayaw. Bigyan ito. Ako, number 4 ko. Dali. lamat. Ako yung mag-ising chat ka no? Kuha na, complete set. Ano, kontra si Dagan Juan. na yan eh. Nana ko. Ate, ay, ungot ako pa. Ano lang mo? Ate, okay, balay sinji. Padong na mo eh. Nako. Pangatag mo eh. Naabos sa Salamat. dara. Ito na, atunod sila. Ha? Kaya Na, matay. basig na itrap. Usa na to nakapatay, Juan. Nasa building. Arin dila ko usa na ni. Tara. Naglakaw. Nag-ubos. Kaming mi. Ay, horot naman. Ate, nanganaog, dahil tayo panghirid eh. Kaming. Nakairakit. Mi. Wala gid. Nanaog sila sa ting. Nawat ako ah. Asa namang mabay? Asa namang yun? Ari ami mi. Asa Sa na? building ubos. Nasa ubos na, nanganaog. Nara dila. Asa Sa na? dog house. Where? 195. Asa ba? Nga building. Aw. Asa dugos, kanang dara. Ano na Ay, dugos? gron? Dili. Time check ako ah. Time check center to ni. Tara. Lag ko da. Ngungot naman ako ay. Lag ko. Ulo ha. Boom! Patay. Patay man. Kill na. Ako tong loot de. Luta to ako ah. Nakoy choke o Napabalag i-building oh. Kisay nandiya. Nakoy choke blok. Sa dalahan. Choke blok. Wait na. Tara. Ay dalang bala sa tango, sa rifle. Isang kilo sa paglis. Wait, extra. Oo. May kontra na. Dati yan. Ngungot ako agad. Wala na lang ako.
Ay, Santa Maria. Ay, si Mjelia. Wagit ni kasagko. Magay kontra diri sa mas Ano naman eh? Lang ano man eh. Nasangit kahoy. Ala, nabuang. Wala, nilupad sila. Wala, tabanog. Tabanog. Okay kayo, Ari. Wala, sila. Wala, panira na mo. Wala, Ari kami. Wala, lag na. Naka-record ba? Naka-live. Wala, lag na. ako Panira na mo. record ko. Asa man na? Nadiri ba, boss? Ray? Kami record ko. Kami Lagi tuloy dito. Oh my god. What the fuck? Laarin na talit. Ano eh? Gunshot. Pabor ko na, matangit ko. Pabor ko tayo dito. Ay, time sheet. Sige po. Saka sa mo dito kahoy, ya sakay mo diri sa kanan. Dara, naga motor. Is. Nga lagi ka motor. 120. Is. Is, 120. Ginagawa ko. Wala, lag na. Panira na mo. Basa ba ta ba? Ala. Naog. Ang driver ni. Lagay. Untol. Wala, laban na sir. Wala. PA na ba natin? Wala, untol. Hindi ako na ipo na. Ada oh. Wala. Amot bag ko nila. Namagkuhan, bali lang sige ng kuhan. Diba, anay? Lolo pa naman. Tayo, anay. Wala. Driving! Ayan na driving! Muna mo dito. Naog ba? Naog. Naog eh. Ay, naogay. Wala naogay. Naogay na kayo. Oy, mga katay, dahil! Ay, kayo. Ito, naogay. Nabuag mo ng Natin na. Sakay-asam. Sakay-tanan. Ala. Ala, nilapad. Ay, driving! Ayun, driving! Wala na driver na mga nag-driver. Ala. Ana. Okay, dali. Ayan, dali. pabora nila, tansi. Di ka eh. Ako ni po sa nag-record ko. Makatira. Ready kay? Magka-aid. Dito ta kasi. Asan siya ta? Dili, makatira na largo. Ay, dili magka-aid. Nasa orbita ako. Mugan ni, unta kay buwas sa tamanira. Nanay mas kari daw. Adon ta na. Oh, nya ato ng kanan. Inana ba? Palapad-lapad. Ako na i-edit. Ako na i-edit. Gunshot. Ito mo? Natry. Adon na, 150. 150. 150. Dili lang ta? Tambay. Iglay kontra, dito na ako sa kanan. Oh, lalo ko patay. Di sa Manila. Tunga kay tao. Madrive daw. Oh, tunga. Mara nas ubos niyo eh. Naaw di ba ni. Hello, what fuck. Hello. Yung motherfucker. Tara. Ibong mo tayo. Ba na tao? Sa ba na tao nang pain. Alam na, nakatayan na yun. Sila, anong ng truck? Inala na iskupan. May buong sila. Iskupan na nila. May buong sila, anong ng truck? Supply on, nagtungod. Kita ba yung upat? Kita ka pa na liwa. Supply ko ana supply. AMG, RPG, ginarong nakaigit ka. Kausara ka di. Ya si Tite, kusog kayo magpabag sa kanan. Nam gili masa agari ba? Tudlo isa may fake.
Sa man. Di mo ako nababag si Luis na na. Sino yung kaya driver na to? Kay Luis na. Luis man ang nababag. Tapo. Taraw na. Ala. Drive, ala. Si Suyam. Ready doon. Stop supply. Ano na pagin? Nasa building, kita ito sa building oh. Nasa iko. Nasa iko. Nakita ko Nasa sa Rikas building. Dire ba? Nasa sa Red Mark. Pero na building wala ito. Building dito. Asa yahay, di kalin. Patay na ta na. Pansit abaya. Turo pa yun. Level sa 195. Wala, kitaan niya eh. Wala, nagbabatay. Ada pag-iusas kanan. Lu. Hala, dapat usay. Padong. Di kamera ba? Nanood ba? Kita ng view. Pasilong ka na. Nasa iko. Wow, supply sa pink house. Kapag yun din, nasa pink house. Ay, kuha. Ang do. Ito pa yun. Wala na yung pay mo. Wala na yung pay mo. Ginawa na. Sa Red Mark, daghan kay kontrawa. Red Mark, daghan kay sila. Ada na sila. Nasa ato bang ano, supply. Oh, na. Try ang dagat. Ma. Ano ba? Naglalabas niya. Try dito. Anas building yun Sara. Lo. Mo gani na. Pag yun, sa ping. Di pare gani ha. Try na nasa ko ano? Tek, tangina. Duha ni Ghost Ridmat. Duha ba na tulo mo na? Mari ang circle ba? Tunga sa kayo pataya sa. Duha dia. Tulo. May ta, masuod gapon ay. Gani. Wala gusto kamay na. Suwayan naman, ari ay dun cellphone. Try one bit. Bangita gini sila. Pero, naglawala ako. Laga. Ano? Lumagan. Building. Building. Sakay, building. Supply pa para nasay bala. Kaya, sige, pick na ano. Nakitaan. Ay, selwan. Ibong ko sila. Barit. Ako. Ako na, Bek. Ay. Sige. Nana barit. Na may gas. Si Luis, sakayaw na ng mo sayaw. Sakay Luis. Oy! Saan? Pasakyo eh. Busy. Ako ba drive Luis? Di ka balay sim din eh. Wala ko. Tintay kura ko ya. Sakay Luis. Ala. Makita mo na. Ay, siya na. Balik ka dito. Ako na drive. Para maadto. Circle. Ay, buka. One gas. Gumay na lang. Ano, musul na ito. So lang gas. Katulitan. Kana ni gas. Nagkunta. 165. 6.5 daw. Kahoy. Oh, kay. Malay gubat na yun. Ang kay rifle. Ubusin. Kahoy. Pero kita ka ka. Teka. No. Nailayang truck ay. Yawa, down. Nas building.
Wala, nara dito. Tabangin ko, be. Ate, wala pa juga. Allah! Ito healer. Anak ko Nadisi healer. ko, ay na lang! At yun di ka, kaya kung ang loot, ang kaon. Ay, pati yun. Buwan na kuhaan. Nadi. Okay, kuhaan yun, rifle. Giras na, nasa sakin ng baba. Hit na to, hit na. May tablami. Heal ko. Wala na. Sakin na. No, healer. Bako niya, sakin na, sakin ako healer. Tara. No, wasa tulay. Medkit lang ako. Heal ko. Number 2. Heal ko. Number 2 lang yung alala ka. Healer ko. Medkit. Medkit. Patay ko. Na-11 ka mo, good kit. Heal ko. Ay, healer. Ila sa kalisa. 11 ni ka po, good kit. Ay, man yung 5. Hala, pakaisad ko, animal. Siyep. 5 na ka po. Dahil patambal dito. Patamban. Dao sa kenan eh. Saksakan. Omega, Sandra. Laban ang Sikon. Si Luis. Ang nabantoy na to. Tembag. Sayang Loh, kamatyon na ako. Naigas. Akong gida. Sige. Kita sirkulo. Sud. Kami doon gawin magas. Hindi ka balabin. Gas na. Dali na number 1. Nagpamidkit pa ko. Dito. Okay, man na, nagpagasa na. Tara. Uy, number 2, sakit na kayo. Ay, number 1. Man na. Ano, karon na sa... Wala kay Kara. Nabahan ko, klaro kayo. Banto taro na ato. Madisiram niya ha. Ala ka daghan. Patay ka lang. Ala ka. Healer ko number 2. Healer ko. Wala ko healer. Oh. Kape. Sayang. Rubber chicken na. Boom.